Singan mo? Linlin. Oh, Linlin. Nana sa Dumaguete, guys. Sayang yan. Nangutana sa nako gisuon mo ko ning programi pa rin nauni programi. Kung to sa Cebu, sige ba yung lantaw to sa Cebu. Oo, dyan eh. So Yan ba? Barato na siya diri. kung ni may yung paliton guys. Ki Bible concept. Ano na yung mga daghang diri? Hala mag-English yan siguro kanak. Tadi. Liluan. Hi. Asa na masakit ang bicycle mo? Sa kay na kung dito mo nang para no. Kaya ito mo tagyan yan. Asa man na? Gipit mo ko. Wasa nakadimo. So, demo kay no dynamic time. Namili na lang sa kuan mga box, mga kuan na sa mga sikanahan. Mga barato ra ba nga box. Kamay hanto sa dako hanto nga nag-college na mura yang ganahan guys magbasa-basa. Nako siya makatunan diraw guys. Mo na dyan isa ganahan niya magpujag National Bookstore. Basa-basag mga books. Kanina siya mga namin siya mga nabuan. Mga podcast food ba? Ini barato naman na. Ano siya mga pang-religious? Ano siya? Dapat ang mga inani, mga free run siya kay mga word of God na. Loved one with disability can be taught. Ay, Matubangan na sa title. para manis mga disabled nga anak ko ba sa ano ko. Siya napili guys dia. Barato ra dari kay 50 raman. So, siya ni siya. Puso, sabi. Sigutan. Ang himuguan ba? Yan o, matcha. Kuno ring. Ay, Lin. oh, shout out followers ni Florami Bulan. Nami si Dre sa Yan Store. Ari ko magpalitan. Oh, shout out dia, sir. Ala, possible player dyan eh. Okay, taas kayo. Ito. Ay, nakailan ni Florami Bulan. Thank you. Shout out ni mo, ma'am. Ganang ma'am. Singa ni mo? Linlin. Oh, Linlin. Nana sa Dumaguete, guys. Sayang yan. Nangutana sa nako gisuon mo ko ning programi pa rin nauni programi. Kung to sa Cebu, sige ba yung lantaw to sa Cebu. Oo, dyan eh. So, kabisado sa Nicolo. Tanaw sa nimo Nicolo. Thank you, ma'am.
Hey guys, kanang abot na gikan sa lumigitin. Yan naman ito nga ni guys. Oh. So, milk shake pero pwede ni sa himon og ice candy. So, daya tuhang avocado flavor. Avocado ba nina? Wali man ito siguro. Mga avocado lagi. Avocado flavor. Huwag kaning mocha marble. Dili, Marble ni siya. double dutch na. Double dutch. Double Dutch na. So, dugay na nila ito ma-fruit guys. Kay kanipod, dinugbok nga kuan. Or yung muna yung makakamahal. Bo, asa ito resibo? Hindi may price diri oh. Tanawa ko nun day, kaya di ko kita day ko sang last day. Ito guys, wak mada dun si Crystal og Dimo. Oh, 195. 195 day ito. Mao di. Wala man nagkabalo. Di, may kabalog. Kaya kung magbarato na kayo, 96 ra ba ni? Na Oreo man, mahal yun na. Di, kuha naman ni sa dinugmok naman ni mo ni pang ice cream. Kaya nga na ba? Nga na ba? Bato ni Nicole ba? So grabe yung kuha na guys, nanggang pag cellphone ni Crystal, kaya kang cellphone lubat. So arang ni pasin ni Crystal sa kuhan. Nice ka yung cellphone dahil, hindi na kayo. Diyan mambi kay ni andar naman ang kurinti. Muna na amon na sang gibutang. Diyan madung buntag diha mambi, happy Sunday di ay kanang. Gahapong adlaw Sabado, wadji kurinti. Diyan gisaksak na gabi, nang naghimo mi gabi ig pandan, karon naghimo na pud mi og kuan kanang chocolate. Guys, among giunag himo ag buko pandan. Tapod ang atuhang nakahimo na pud mi og double dots, pero na ni si Zay kuan guys kana. Na si Oreo guys nga tong dinugbok nga Oreo ba. Chocolate Oreo. Kuan 100 piraso. Muna himo na 50-50 ni sa ni. Diya nakahimo naman pud mi kuan wala mi ka video kay malagi na burn out dari. Ni ka video. Nagtipid mi sa bar sa muhang kuan battery kay lagi dali malubat niya ang cellphone. Panghuwam na gali kong cellphone ni Crystal. So lami ka dun ni siya guys kay wala mo na pakitag yun sa napaglutoon dyan alam pakitag mo na guys yung sa napagluto. Kanang asa tayo ng kuhan kay murag init-init pa guys. Bugna-bugnawon sa natin eh. Wala ko naka-video sa pandan. Katumban pandan flavor ba. Wala ko naka-video. So nabutang na guys na. Salamat din kayo sa mga chocolate guys, sa mga daghang kado tag chocolate. Salamat kado ni Ate Sally ikan sa US ni Ate Daday. So guys, sa pisan din tanan guys, salamat sa Ginoo nakasimba did mi upat ja adlaw dero nga palaspas. Kanang salamat sa Ginoo guys kan sa kanunay. So man say tradisyon naman din sa mga Katolik nga palaspas. So nakasimba jud mi kaming upat. Mura lagi mong muatin og kasal. Mo ba nang imuha kol? Kasal ni tita or dili di man sa kasal ni tita. Sabi picture sa ako man. Pero na may sakay dani guys kay sinikul to nagbaklay na sira usa. Aray ko aray ni taglingkuranan ay. Ate. Muna mite. Baklay lang sa. Ay, baklay lang ka diha. Buntag. Kiyang-kiyang oh. Ang agihanan nga. Rakadog mga. Ay, wa pa dis ate. Wa siya kasakay ito series. Salamat sa Ginoo guys kay simba na ni. May mga sako na.
Mga yuta na guys. Buta naman na siya nabilin. Uy, bantayan din yan. Mo balay na ni. Ate. Bantayan. Ya, ate, isilip-silip oh. Ay, sus, smile, sus. Ito sa smile. Tiya, beli ang importante. Kumukumsin si anak, ay mo kong gikamras. Ay mo kong gikamras. Nasama si ate, uy, ay, ay.